Usa ba ka sa natingala kadtong kadlawon sa August 21 nga ni brown out ang tibuok Visayas? O kabalo ba ka nga ang rason ato murag katingalahan? Tibuok Visayas napaong napil ang Leyte ug Bohol, unya ang rason kay kani. Mutuo mo nga tungod ra sa uwan o sa kilat, mo burn out ang tibuok Visayas? Kana laging bagyo. O ang gipakita nga rason after 11 hours mao ni official na statement nga Mata News. Pero dili na mo akong isgutan karon. Kaning mga tao bisag lain nang nahitabo sa kalibutan, nagihapoy mga tao nga wala na hadlok. Parehaan ni. Ang iyang post, iyang reply sa kanang balita, ang iyang giingon, oy naanay na ako'y baligyan solar dinhi. Ang tinood man sad kung burnout kinalantag solar, bitaw no. Kinala ko solar. Kuha niya ko solar. Napoy ni comment dire nga nasa baligyan lighter. Bitaw, nabitaw yung mga lighter pod nga naay kuha na ay flashlight, pero wag iklaro mga tao. Ang akong katawhan kay wag iklaro mga bulabog kay mga Pilipino kay labi ng mga Bisaya. Na ni comment dire, klaro kay manuwaay ni GML. Niinghangyo man siyang yodora nga manghatag kunog kuan, voltage. Oh, napay. Oh, kani may akong katawhan. Kung tinuod di ba bulabugan ni na nagtupi ko na sa siyang manghod ani or igsuon baka ni mga way batasan ko nung nagbangon sa kuryente. Oh, tungod ana dahan na apekto. So kana ra ang kuana ni good vibes lang no. Bala kung sa mitabo mas nindot gyud nga resilient ta. So amping mo tanan.